Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay paanaa kaninyo. Manausab kanimo. Haduol na gayud ang atong gipaabot. Anian na kita sa ikatulong nga Domingo sa Adbiento, ang Gaudete Sunday. Maglipay kita kaya hapit na moabot ang atong gipaabot. Busa atong ihalad sa Dios ang mga pagdaig ug pagpasalamat, ang atong mga pangaliya atong ihalad nining santos nga misa, uban sa mga personal prayers nato sa atong katilingbanong pagampo, panalipod batok sa mga katalagman, pagyo, linog ug uban pa. Ing manusab atong pangayuon sa Ginoo ang malipayon og malinawon nga pagsaulog sa umaabot nga Pasko. Busa hinulsulan ta ang atong mga sala, ang maandam kita pagsalmot karon nining santos nga misa. Ikatulong Domingo sa Adbiento, Gaudete Sunday. Among langit nung Amahan, sa padayon namong paglakaw niining panahon sa Adbiento, among dagkutan pag-usab kining kandila sa paglaom ug sa kalinaw ug kining kandila sa kalipay. Ihatag kanamo ang kasinatian sa kalipay, samtang kami nagpaabot sa imong anak nga si Jesus. Kitang tanan moingon nagakumpisal ako sa Dios nga makigagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon. Kinakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan hunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon hunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Magampo kita. O Dios, nagtanaw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan og sa kanunay makasaulog kami dinhi uban sa dakong kadasig og kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Magmaya ang kamingawan, ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay, ug mahimong matahom, sama sa bukid sa Libanon. Ingon katabunog sa Carmel ug sa Saron.
makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon o gahom sa atong Dios. Busa, liguna ang mga kamot nga wala nay umoy, ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsa nagpaglaom, pag maisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway, ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta, ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol, daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit, ug magmalipayon sila hangtod sa hangtod, ug ang kasubo, ug ang mga panghupaw, mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, dali ug luwas sa kami. Ginoo, dali og luwas sa kami. Ang Ginoong Dios, matinumanon ang tod sa kahangturan. Giampingan niyang kataro, alang sa mga gidaog-daog. Naghatag siya't pagkaon sa mga gikutom. Ang Ginoo naglingkawan sa mga dinakpan. Ginoo, dali og luwas sa kami. Ang Ginoo naghatag og kahayag sa mga buta. Ang Ginoo ang nagapabangon sa nahilok pa. Ang Ginoo na'y gugma sa mataro. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Ginoo, dali og luwas sa kami. Itabangan niyang mga ilo o palo. Apa niyang gisalikway ang mga dautan. Ang Ginoo magahari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Siyón hangtod sa tanang kaliwatan. Ginoo, dali og luwas sa kami. Gikan sa sulat ni Santiago. Busa, pailob kamo, mga igsuo, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tanawa unsa ang pagpailob sa magkuuma
samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailubon siyang nagpaabot sa una o sa ulahing tigulan. Busa, kinahanglan nga magpailob usab kamo. Liguna ang inyong paglaom, kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbulay, aron dili kamo silotan sa Dios. Ang maghukom ana-ana sa pultahan. Mga igsuon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang adlaw sa Ginoo at na sa atong kaluwasan, buwanhi siya. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang atong manunubos karukol na, ang atong kasing-kasing paghanlamot na. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo, Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag dito sa prisuhan bahin sa gihimo ni Kristo, gipadto niya kang Jesus ang pipila sa iyang mga tinun-an. Og nangutana sila kang Jesus, sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa ba kaming lain? Si Jesus mitubag, pamauli kamo og suginli si Juan sa inyong nadungog o nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tao mahitungod kang Juan, sa pag-adto ninyo kang Juan dito sa dapit nga awaaw, unsay buot ninyong makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga luhog pamistig? Ang mga tao nga nagbistig sama niini atua magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayud ang inyong gipaabot nga makita? Propeta ba? Oo, sultihan ko kamo. Nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propeta, kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan. Ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo, aron andamon niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini, wala pa'y tao nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ikatulo nga Domingo sa Adbyento, Gaudete Sunday, nga atong tan-awon ang atong journey sa nining Adbyento, a journey
to meet and welcome the Lord. Nagsugod ang atong journey sa paglakaw, paglawig nga adunay paglaom. So ang challenge, ang invitation sa first candle of Advent is to hope and to make this hope alive, to keep it burning. Bisan og kita nakasinati og nagkalain-laing kalisod, personal, katilingbanon, nga mga kalisod na mga katalagman, ang panangunang invitation sa Advent is to keep hoping that something better is still to come. Pagkatapos, musugat ta nga malinawon. Ang second candle, the invitation is to live in peace. Unya, atong invite atong kaugalingon to look at ourselves. Kung usay naa diha, usay sulod sa atong kasing-kasing. Look at your heart's content. Usay content diha, napa diha ang mga butang nga maoy makababag kanimo, ang mga butang nga maoy nakapabugat sa imong kinabuhi, then take that away from us. So the invitation is to be at peace with oneself, to be at peace with one another, in order for us to be ready to welcome that someone who is to come, and to receive that someone who will come to bring us something better sa ato kinabuhi. Human ini nga journey, we proceed into the journey of joy, the candle of joy, ang kandila sa kalipay. Human nato gihabwa ang mga dili maayo sa atong kasing-kasing. Nataghabwa na nato ang atong kasuko, sa atong mga ginikanan, sa atong mga igsuon, sa mga anak, mga pagmahay, o guban pa. Ang atong mga di maayo nga relasyon ato nang gipanday. So, instead of building walls, now we build bridges. Tulay. Mo na ang invitation, mo man nga aron kita makakabot sa kalipay nga atong gipangandoy, then let us throw away our grudges. Let us throw away that something that hinders us to live in peace. Unya, giulang ta sa maong mga panghitabo, gibuwag ta, then build bridges. So, karon ang katulong nga kandila, nag-invite nato nga to find joy. Search for joy. Nya pangita ta nining kalipay. Ang kalibutan karon nangita og kalipay. Matag usa nangita og kalipay. Apan tan-aw nato unsa nga mga matang sa kalipay ang atong ipangita niining panahona. Usually, we find joy in having. We find joy in having. Kanabang naakay mahukta, naakay maangkon, naakay maimo. Mo na usually ang atong understanding sa joy. Kay malipay ang tao, labi na nining panahona kung naakay bagong sinina pag Disyembre. Naakay bagong gadgets kay gipalitan ka sa imong ginikanan. Malipay ka kung naakay bagong sakyanan, malipay ka kung naakay dako nga handa para sa imong birthday, para sa imong anniversary, para sa Pasko, para sa New Year. Malipay ta to see things, to see our possessions, to see our preparations, physical preparation. O na nga, ang kalibutan karon kung di ta magbantay, we are led away from that source of true joy. We are led away because what the world wants us is to look up outside us, to look and see what is external. Mo bitaw nga karon kung nindot ang mga decorations, nindot ang mga promotions, ato dito magtapok ang mga tao kay nindot dito kay barato, nindot dito kay maayong pagkakuan dito ang mga suga. So usually our preparations and our dream to be happy
Our dream to be joyful is attached to what is physical, to what is visible sa atong palibot. O nga, indutan gyudaan ang mga plaza, mga kalsada, mga malls karon. We appreciate that. I'm not saying that we should not appreciate that. I'm not saying that we should not go there. But I am telling, let us be aware nga basin ang atong kalipay is always attached to that, something outside us. Ang tinuod nga kalipay is deep within, na ana sa atong kasing-kasing. So, let's take a look. Tanawa bitaw kanang mga tao nga nailhan gyud nato nga kuan man, na gyud sila ila kay makaadunahan gyud ni sila. Na may mga tao nga nailhan nato nga haruhay ang kinabuhi, apan napansin nato nga murag di man siya malipayon. He or she has a lot. Daghang sa kwarta, daghang balay, daghang sakyanan, daghang negosyo o unsa pa, apan dunay mga tao nga dili sila malipayon. Ang atong inner reality is displayed through our faces. So, makita nimo nga naman na siya, naman na siya tanan. There is something that your heart is longing for. Something that your heart is longing for. Pero makita po nato kini bitang mga kuan, kining mga pobre, kuwang-kuwang mong gitag atong panginahanglan. Pero ngano maka-afford pa man ang mga pobre og smile, hagak-hak, inig panahon na ganis Pasko, murag ang tanan bisag ay gitapasan nga problema, ang tanan nga glisod kay kada adlaw in taon mo kayod kay para makakaon, pero maka-smile magyapon ang mga kabus. Usahay pod ang mga dato, di na kinahanglan mo kayod kay magbuhat na lang moabot ang kwarta, pero mubot ra man ni permanente iyang naong murag bugat kayo iyang ipasan. Mga igsuon, kaning atong mga external beautiful nga decorations, mga external things that we see around us, kung di ta magbantay, this will bring us away from our focus. Nga, di ta ma-focus. Tanaw bitaw sa may feeling nimo, kanang mapanagtangunan na siya. May nagagmingaw na ang mga malls, wala na ikuan, wala na ingon ani. So ato tanawon nga ang kalipay is not attached to anything material. Kanang kalipay nato nga atong naangkon because we have a new gadget, we have a new home, a new car, whatever, these are all temporary happiness. Temporary. Kay tanaw bitaw, after 1 year ka ng imong phone, nga iPhone, whatever number, niya ka na po kay kuan, na po something new, nga niabot, you want to have that something new. You want to replace your old phone. Ana. Sa to pa kaning atong mga material things can only give us temporary happiness. So do not attach your heart to this, because ang imong mga temporary nga mga butang maghatag ra pud nato og temporary joy. Ang atong gipangandaman sining Adbyento dili temporary nga joy, kundi joy nga magpabilit sa imong kasing-kasing bisan kung wala na ang okasyon. Kanang gitawag nato sa Griego nga anamnesis. Anamnesis, so for example, asa man nato pangitaon kining tinuod nga kalipay? Ang tinuod nga kalipay mga kaigsuonan is a relationship. True joy is relationship. Tanaw nato nga sa balay nato dili gani maayo og buot ang matag usa. Bisan pagkapila ta mag-Noche Buena, bisan kada gabi ta mag-Noche Buena, everybody is avoiding you. Dili ganahan nga naa ka. Dili ganahan nga salo nimo pagkaon. Nganuman, there is something that is boiling inside, and that something separates us. Kay ang tinuod nga kalipay is relationship.
anaa sa panagrelasyon. Mo na nga ang invitation sa Advent is to look at our relationship, not to look at how much decoration we put up or we place in our home, how much sale announcement that you take a look. Kundi look at yourselves. Look within, deep inside. The source of joy is there, your heart. Ang imong kasing-kasing mauna ang kinahanglan nga atimanon. Kay ang kasing-kasing importante when we receive Jesus. So ang pagpaabot kung saan ko nga magpahimutang malipayon, go back to your heart. Kung saan nga may mukang malipayon, take a look at your heart. Kung saan na ito nga may mukang malipayon, ingon pa ni Santiago, second reading, pagpailob kamo, sama sa pagpailob sa usa ka mag-uuma. So kinahanglan di nga ang kalibutan kung karutan-aw na to, what is promoted in the world is gitawag nga instant joy, instant happiness. I want this thing. Then taod-taod mo abot na. Nawala na ang patience. Unya karon kung naa kay gusto nga pangayuon, na kay gusto nga ipabuhat, kung dili kay mabuhat diha dayon, mag-init ang imong ulo, masuko ka, mga saba ka, then you will be out of your good mood. Wala na, sira na ang araw mo. Ano di ay? Kay we associate our joy to something material, to something external. But the invitation of Advent is to go back to your heart, to return to your heart, and to take a look what your heart's contents are. So may nada silang kasing-kasing. Nga ang kalipay, wala dito sa mga butang nga lumalabay, kundi ang kalipay anaa sa relationship. So now, let's take a look. Kung ikaw, usama sa atong human need, aron nga magmalipayon ta, ang tinuod nga kalipay is to enter into interconnections with one another. Interconnected ta. Mao na nga mangita gyud ta og amiga, mangita gyud tag amigo, mangita gyud tag pamilya nga atong asa tagikan. Mangita gyud ta ani tungod kay ang tinuod nga kalipay anaa diha sa tawo sa imong pakig-relationship. Kay kanang tawo makasabot na nimo, kanang tawo mo-affirm na nimo, kanang tawo mo-correct na nimo, kanang tawo nga you enter into a relationship maka-embrace na nimo. Kanang imong cellphone mangutana ka ni AI, mutubag man na nimo, but your cellphone cannot love you. Your cellphone cannot understand your feelings. These are just temporary nga gitawag tong escape hatches. Escape hatches. Nya karabang temporary nga dagpanan nato, pero at the end full ana ka sa imong cellphone. At the end full ana ka ana niya. But when you enter into a relationship with one another, there is a different kind and a different level of joy when you enter into a relationship. Tanaw bitaw, bisag unsa nato ka busy, bisag unsa nato ka bahandianon o kaabunda sa mga ikinahanglan natong technology, bisag unsa ka moderno sa atong panahon karon, your heart is longing for a personal, physical encounter. Nasulayan na to atong pandemic, i-preserve it sa itong mga balay nga social distancing. Kunya, we are confined at home. Di ta makagawas-gawas. What was your heart's longing? To see your friend. Bisag natin ka ng video call, but your heart's longing is to be in company with one another. So take note nga, true joy is only found in the so-called relationship. Now, the invitation in our spirituality, the invitation is to develop a concrete and to develop deep relationship with God. The true source of joy is relationship with God.
Relationship with one another is a channel of that joy. Nga ang kalipay, ang tuburan, ang Dios. O kining Dios, ang iyang pagmahal, ang iyang kalipay masinati nato, kung kini mo dagayday, o ang atong friends, ang atong pamilya, ang atong mga kaila, mao ang gitawag different channels of joy from God. Mo nang malipay ka nga makahatag ka sa imong inanak sa bunyag, terus usa kay akong ihatag ng t-shirt na lang. O makamalipay ka kung makahatag ka sa imong lula, makahatag ka sa imong nanay karon ka Pasko. Ano di ay no sa una pinagagid kong nanay, no sa una pinaliguan gid kong nanay, no sa una si lula gid kong tagaag sikreto og dugang na kumbawon. Unya karon na anak kay ikahatag daw naka buraho naka hakog naka di nakakadumdum ni lola ni nanay ni tatay na. Uy, there is joy in relationship. So, mao na nga ayuhon ang relationship. Kay kung dili maayo ang relationship, di nato ma-enjoy kanang gitawag nato the joy of the coming of the Lord. So mga igsuon, ang tinuod nga kalipay niara diri. Wala dito sa gawas. Kanang nas gawas, kanang mga gadgets nato panakip butas sa reality sa atong kasing panakip butas para hindi natin mapansin ang nilalaman ng puso. Pero kahit tatakpan mo ang reality sa buhay mo, lalabas at lalabas. Maghahanap yan ng tunay na relationship, tunay na kaligayahan. At paano natin matatagpuan when we enter into a relationship? Relationship with one another, relationship with God, our Creator. Manindog tang tanan o ato karon nga ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Diyos, gamahan magkagagahon sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak samahan sa lapay katuigan, katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya ang matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Ama. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang gingharian walay katapusan. Ngatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan o sa Anak, dungan sa Amahan o sa Anak, nagisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Paabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa pagpangandam nato sa atong kasing-kasing aron pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ni Kristo, mudangop kita karon ngadto sa Dios atong Amahan. Dala ang atong mga pag-ampo diha sa pag-ingon. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, lukob sa tibuok kalibutan, madasigong mapadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa kinatumyang mga utlanan sa yuta,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan kanunay mag-ugmad alang sa unsay makaayo sa tanan, inay sa ilang personal nga mga interes. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kita nga nagkatigom sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia, sa atong pag-ambit ni ining pan gikan sa langit, maangkon nato ang kapuno sa grasya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawadag paglaom ug kansang pagtuo, magmaluya, magbago ang ilang paghigugma kang Kristo, samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imuntang isipon nga tapos mapuslanon alang kanamo nga ang supilok nga halangdong supilok kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuhuon nga nanag-una kanato makadawat na sa ilang ganti ang kinabuhing tunhay dito sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Dios among amahan, gisagop mo kami nga imong pinalanggang mga anak diha kang Kristo Jesus. Tabangi kami aron magmatinud-anon kaming magpuyo ni anang maong kamatuuran, samtang nagpaabot kami sa pagbalik ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo rin kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton hunta sa Dios nga amahan nga makigagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagay kapahimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapustanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan nining santos nga misteryo o madangat gayod namo ang among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ihibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong matao. Santos nga mahal Dios nga tunhay makigagahom sa tanan, angayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos kayo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang kanihapon mikuwasa sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usam. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, mananagtos ka na. Ilangit sa iyong krus, kung pagkabanhaw, luwas na kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo og sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaloy ikaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakta sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya gihatag ganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa atong langitong amahan, gamito nato ang mga pulong kagitudlo sa manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala,
maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Mga igsuon, ani ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Kaloy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinagi sa imong Dios ng panabang, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ato parokya na kitay
himuon nga Christmas party pero dili diri sa atong parokya. Adto ang himuon nato dito kita sa mga nabahaan. Nanay atong area nga na-identify. Nya dili matatanan ka ngadto kay mga after na sa 25 ka mo adto kay murag busy man ta karon. Katong buot nga mo share sa ilang mga blessings para dito sa atong mga igsuon nga nabaha dito dapit sa Cebu. So inyo lang ipadala sa Caritas. Kung inyo gani ihatag is cash, kanya kami na mamalit dito lang sa opisina para ma-recognize, matagaan bisag temporary receipt ra god, basta tagaan mo resibo kay para ma-record ang inyong i-share. Kana siya invitation open for all. Nya karong misa de Gallo, pwede po mo mag-offer sa inyong mga in-kind nga gusto ninyong ihatag sa ila. For example, namatag mog noodles o sa kabuok na madaghan naman na kay matigom-tigom na nato, so enough na nga atong madala dito sa after sa 25 sa December. So bisan di ka kangadto apan naka-appeal gyapon ka kay ang request karon sa atong bishop nga kung naaya tong mga Christmas party, make it simple tungod kay daghag calamity sa Cebu. So ang ato sa parokya dili ta mag Christmas party as a parish diri. Adto ta dito sa mga nabahaan. Kato mga individual organizations and ministries, they can proceed with their Christmas party pero with simplicity at this time ha kay mao man na ang atong sitwasyon sa Cebu. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kini. manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato na nga nasa ulog ang santos nga misa, lakaw kamo dala ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.